everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ug karon sa naghinapos nga sumpay ni atong sugilanon, Esquadro! Captain Ringka, Gusto kong makisabot kaninyo ni Binjak. Aron limpyo ang atong pagabuhaton. Tungod kay dakong risgo ang pag-uban unya ninyo sa usa ka dakong misyon. Tungod kay dili man kamo mga otoridad. nagasabot kay ko, sir. Apan daghan kayong salamat sa gihatag nimong pabor, Captain Clint Ringka, sir. Panikamutan nato nga mahumana ang plano. Ug ma-finalize no sabon niya ang maglangkob sa organic members nga maglangkob sa team nga musong sa mong dapit. Lauman ko ka na mahitabo, Captain. Daghan niyo kayong salamat sa inyong pagsalig sa Special Operation Task Force Agila. Telok, anak kilo ka, ayo pa. Kana kumingaw na si ako sa imo pa kitoy-kitoy. Kitoy-kitoy. Sa kukuan pa. Bangag sa ilong ka. Dali malaga. Akan na mula lupad pa dong event pa. Oh, darling, palangga. Lipayon ti kay kutob sa kumay mo. Ibugso ko na ang mohon. Kakapoy. Maya, hinotdanay man si kusog imong gusto, Madam Ching. Ingunog sa nangurog akong tuhod. Mas naluya pa ako nimo. Itsukas pal. Kana ako nakinigipangan taman pa. Ako ka na mingaw kayo sa imo, ha? Bulakaw ka? O bay, doa ko sa lubong ni Aning Bayjam. Ba, Sarge? Padamugo ko niya bay. Mamadto ko siyang lubong aron madagkot ko kandila ba. Sige. Pero pagamping ha. Naibaw na gid ka. Unsa kainit ang kaaway aron nga makabahos nato. Salamat bay. Ay kabla ka. Pauli na ko dayon. Di ko magdugay. Sige. Ang imong kargada. Ayaw kalimot sa pagda. Apan magbat kung langit ka. Kung pananlit doon ay checkpoint. O bay, Misael. Importante gid kay nang doon natin ikasukol, by Sarge. Kaysa yano ra kay nga pahamtangan og kamatayon sa kaaway. Isundan na mo si Garbos. Si Bay Nuknuk mo yung nag-drive sa motor nga. Among isakyan karot. Mr. J, aron dili pagkabantay, nga inyo siyang gisunod-sunuran. Igmatod ng tawhana, Ringo. Boss Pichar. Siguro ha, kung asa paingon, imuapas ko ninyo. Gusto ko imamadon ka ng bangag sa ilong. Okay, boss. So taon na rin na mo kung asa gining ang rubok. Importante kayo nga kong lakaw. Oh, okay. Okay. Pero, ikaw ka na asa mangkit imo halakaw, ha? Gusto ko magabaw sa nahinay. Sa kong giisip na nga higpit nga kaway. Oh, okay. Ako ka na kasabot na. Oh, sige. Pero kaya ikaw amping, ha? Kanakaaway na nimo mga tinugyanan sa balaod. Imo kauban kanhiba. Sila, muyangay magamping nako, darling palangga. Kay dili ko magduduhag ihaw sa mababag sa kong daan.
BSI, bangag sa ilong. Kang by Sarge King Armas, dili ba, Misael? Wa niya dada. O nabilin kay nakalimtan. Kinuo ko. Unsaon na malaog na ay kalit na sab nga Muhammad niyang kaaway. Unsa ikapanalipod niya siyang kaugalingon, ha? Pastilan kinituhana. Kausara ba kita masayop ug posible nga sa ato anjang sayop maghatod kini nato sa kaalautan. Pastilan sab si by Sarge, uy. Usay may pagkadanghagit ay. Pero may ginako siyang ipahinumduman ni Ana. Pero usahay, igor king ipalapo sa pikas dunggan. Ura ba og pirmi siya nagpangita sa sayon niyang kamatayon? Misael. Naari ko, pabutang atong panagatubang. Sino, boss? Asa mo karon? So na duty ng parkingan si mong sakyanan. Boss, ito na ning nakupurungan sa kaway nga. O gani? Ah, okay. Unya, ang subject. Asa man siya, ha? Ringo. Kung ako magkanit mo inyong tuyo, please di ko ninyo basta-basta makuha. Magkamatay gid una ta ninyo. Panidaan ko lang gid una kini mga tawana. Nibiya na ang autong itong nasa ato pa dili kaaway ang sakay dito. Oh, basta sa motorsiklo nga may sakay nga duha ka tao. Tuwa na sap, nakabiya na. Oh, sa ato pa dili sila mga kaaway. Sayo plan ko sa kong gituhuan. Pero mas maayo managan ng daan kaysa maunhan. Kiusaray atong kinabuhi. Bay Jam. Hindi na ko may mo magdugay, bay. Marong gid akong tuyo ni mo nga muduaw ko ni mong lubong gud. Sa ako magod imong sa akong gipadamgo gabi. Gimingaw na kay ko sa atong panagbanding kaniya to, bay. Atong buhi pa ka. Ibay Jam. Magdugay ah. Icur Gaspar. Wala akong madakong armas. Uy, aksa man mo. Pero unsa man, masiyo imong hawak. Huwag kay kargada by Sarge. Akong kargada. Wala akong mada. Akong nalimtan. Niya'y kargada na ko ay. Ingansado na kiningdaan by Sarge. Icur Gaspar. Kagamay na kini sa kalibutan ta! Kasakit akong kuto-kuto. Di mo gipatiran, Icur. By Sarge! Nahinumdum ka pa ba sa mga atraso mo na ko, ha? Ibaya, ni anitaon kita sa tubangan aning lubong, ni anhing bayjang nga suod mo kayong higala kami, by Sarge. Icur Gaspar. Kupat ko ko libo. Huwag ko mahimukay. Huwag ko kadasa kong kargada karon. Aron ko panlimpod ko ang akong kugalingon. Pues, oras mo na karon, by Sarge. Pati ako. Pati ako, Icur Gaspar. Oh! Pati ako! Patsyon tayo ka, by Sarge! Mamatay ka! Uy, parang sa'yo! Dili, kininig ka mainom, by Sarge! Nibutong tungod sa imong tiyan. Gihago mo dyan ako sa pag-ayo animal pahuway sa dayon! Bangag sa ilong.
Nangita ka gyud sa hinanali mong kamatayon by Sarge. Ani agtang mo ay. Pwah! Patayin siya, boss! Patay na! Tusak-tusak sa mga bala iyang lawasan. Tara! Tara ka mo! Tara! Batsita! O ba na ang atong misyon? Bugto na ang bangag sa ilong nga by Sarge! Kaluoy ni Boy Sarge. Sama na siya og sakop sa pamilya. Ug sakit kayong iyang gidangatan, Misael. Suma pa sa mga suportorero nga nakasaksi. Nga misuway pa kuno og sukol si Bay Sarge sa kaaway. Kagisanpit kuno ini sa pangan nga Major Gaspar. Siya na sabot. Huton nga tingali kita niya sa pagpamatay, Misael. Dili ka na may tabo. Dili o dili yun. Hinoon. Siya mao'y matapos. Siya ang mamatay. Magbayad siya! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.